Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, yang sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang PBCM. Tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O among gipanghinawt kanining tungora karon, nakapagpaluna na kamo sa tagsa-tagsa ninyo kanamotangan para mapatalinghugan ang mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo amo sab nga gipadin ang pagpanudlo kaninyo. O ang mga pagpamatuod nini gitudlo ni Master pinasikad sa kasulatan o sa mga among gisunod. Kung doon na may mga basahon o libro nga referensya gamit, kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Kung gini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O nining tungora karon, kining pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, labi na sa mga kaigsunan sa nagkalilaing dapit among mainitong pagpangamusta kaninyo. Labi na sa mga chapter president na nag-abaga sa pagpasulod o pag-angkon sa radio station para maialagad kini. Kumusta kaninyo? O sa tanan nga niya sa PBCM compound ni atong mga diehard, kumusta kaninyo? Labi na sa atong pagtabang usab para sa atong mga programa. O dili nato paggalimtan ang atong mga panagtigom sulod sa katuig dunay tulo ka hugna, ang Marso 10, Agosto 19 ug niini nga Disyembre 29 sa atong pagtambong. O may tuod sa atong kalihukan sa paghatag og tabang sa Palace Reconstruction. O nagpasalamat kami ni Brother Nicky Hermias sa imong gipadala ug amo kana nga nadawat. Ug nining tungora karon magapaela pang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta nga niyong tanan mga kaigsunan ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Teleblico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong mga pagpangumusta nila ni Ima Bilida, Brother Spregion Bertodes, o ang Brother Demuel Telbrico, ug ang Sister Cornelia nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungan, Cebu. Ug akong mga pagpangumusta usab sa mga nag-sponsor sa projector, sama na ni Primitivo Calderon, o kang Brother Luciano Panta Jr., o kang Brian Dapar, o kang Sister Ranisa Alforque, o sa mga nagsuporta usab, nag-sponsor sa atong laptop o printer, sama nila ni Jimmy Alcala, o kang Marvin Lintapa, o kini si Janice nga Valenzuela. Daghan man mo pero di na to tagsaon kay mahutan butas ang oras. Ako lang mga pasalamoton kaninyo sa inyong bukas ng kasing-kasing sa nag-alayon kamo sa pagkabot ning butang kay gamit kayo sa bolaton sa pagwali. Og ni karong higura ako mong ihatag sangkoban nga ibang lista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab mga higalag mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo, Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube o ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O ang among mga pagpasalamat o pagpakamusta sa tanan nga mga kaigsunan o sa mga different radio station nga dunay nag-aabaga sa paghatag suporta o kumusta din sa Balingasag, Misamis Oriental sa mga tigpaminawa ng atong programa. Mabati kini sa B Radio Waikurat FM matag alas 8 ang taknas kagabion ngadto sa alas 9 matapos matag adlawng Domingo din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBC Women's Group upo sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab ang mga kaigsunan labi na sa PBCM Dental President nga nag-aabaga o naghatag suporta sa atong programa dinhi sa radyo natin Manolo Fortich Bukidnon matag adlawng Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa sayong kagabion
Kumusta kanimo Brother Iochikio Madrihanon? Kumusta usab sa mga kaigsuonan, mga PBC member nga sila si Florentino C. Albarico o ni Sister Remedios O. Albarico PBC member. Nga diin nagahatag kini sila og suporta sa atong programa nga mabati dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR matag adlawng Domingo alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Hingog City sa atong programa nga inyong gipaminawan matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Din gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio og ingon man ang pamilya Kisimundo og ang atong igsoon usab Brother Mario Chabit usab ang nagahatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa inyong pagpatalingog sa atong programa dinhi sa Power Radio? Og tingali Bradron, aning radio station nato FM sa Villanueva, no? Basin og wala mo ta kabalo nga mura magdunay kausaban sa oras, no? Nya wala ta kabalo sa atong gi-assign dito, wala man magpahibalo. Ato lang clarify after sa kuan atong wali dire. Okay. So ang naandan ani nga oras unta alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabiyon pero basin adunay pag-change o changes niini. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City o sa mga maabot sa pagsibya sa inyong pagpatalinghog sa atong programa dinhi sa Dixario, Radyo Ultra matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa inyong pagpatalingog sa Tandag City matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsuonan ang atong programa mabati dinhi sa DXBP Shore FM matag Sabado alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Og usab ang mga kauban niya nga mga opisyalis ang Vice Chapter President Sister Alma Bernedo o ang Treasurer Sister Julie Tubo, ang Secretary Sister Marina Campado o ang mga advisor nila ni Brother Silo Canonigo, Brother Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother Marcelo Hubay o ni Brother Pedro Campado. Ato sa kumusta ang usa sa member din sa Tandag City Branch, Sister Melanie Labadugo Santos. Kumusta usab sa ato ang igsoon din sa Valencia, Bohol, kanunay nga nagapaminaw o suporta Brother Nilo Jr. Hodilia. Kumusta kaninyo mga kaigsunan usab din sa Cabalbaran City sa inyong pagpatalingog sa atong programa din sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon diin gitagaan kini kinabuhi sa atong igsoon PBC member Brother Nicanor R. Librero o usab ni Sister Angelica D. Librero PBC member. O ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasuporta o nagahatag usab naghatag suporta o nagasudong sa atong programa via Facebook Live nila ni Sister TCE Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Then kanunay namo ipaabot diha kanimo Sister TC ang among pagpasalamat sa imong pagpadangat o pagpadala sa mga libro o referensya nga gamitonon sa atong programa. Ato sa mga kumusta ang atong gisuon dinhi sa Luok, Hinatilan, Cebu, PBC member. Kumusta kanimo Sister Nida T. Bakang. O gusab ang atong mga pagpangumusta sa pamilya ni Brother Larry E. Canillo and Lilia P. Canillo together with their children nga usab nagasudong og nagasuporta sa atong programa. O usab ang mga amakito ng Herbias family nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasudong via Facebook Live, labi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBC member o akong sublion ang pagpadangat sa pagpasalamat kaning Brad Nicky sa imong gipadala para sa kalihukan dinhi sa Palas nga nadawat sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kumusta usab sa atong igsoon o sa iyang pamilya, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos. O ang legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. O niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ato usab nga kumusta diay ang atong igsoon dinhi sa Taguluan Misamis Oriental, Brother Jerry Edkila. O garon sa pag-isgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie.
Ining higayon na karon mga mahal namong tigpaminaw, Brad Rone, Brad Deber, Brad Rene, ang Oo. atong pagisgutan karon, ang padayon nato sa atong pagtagad kang Sister Lina Balaba kining gisgutan nga ang gisgutan sa Pinaday Kapitulo 21 versikulo 3-4. Part 9 na kini kay ang ato nga makuha ginyang kinatibuk-an brethren nga dili lang di ay makahibalota sa doktrina sa PBC, makahibaw po ta nga bisan di ay diya sa katawhan sa Dios na po di ay muhimo sa mga pagsupak lugar. Pero sa dili pa nato ay padayon o basahon ma-repress ang sistema sa iyang pangutana, ato gipasalamatan di ay brethren ang mga kaigsunan sa nagakalilaing dapit sa ilang pagtambong sa ika-84 Masters 84 birthday anniversary atong makita, no? Mo kini ang pag-attender sa mga kaigsunan sa nagakalilaing dapit, makita sa ang mga kauban nga mga ministro, ang uban wala man mo tambong mo na nga atong giasikaso kini unsay hinungdan, o atong gipasalamatan ang tanang mga chapter president sa nagkalaing dapit sa mga opisyal sa maong matag branches nga atong na ipapakita kini. Okay. Og niining tungong ora karon, Brad Deber, atong basahon ang part 9 na nga pag-explica nato ni Sister Lina Balabad diri sa dapit sa Bol. Kumusta sa tanang mga kaigsunan sa Bol sa atong chapter president o nila ni Melissa Dayondon o kang Annabel Divino. Okay, Reb, atong pagabasahon mo kini ang pahayag ni Sister Lina B. Balaba, dinhi kini niya gipadangat kang Brad Ronnie. Atong pagabasahon nagaingon ini, kanimo Pastor Mangalos, ako tigpaminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako taga Pilar Bohol nga nag-alaga sa simbahang Katoliko diri sa Pilar Bohol, og among pari si Felix Tabigi. Dugang pa din atong mabasa, Pastor Ronnie Mangalos, ang una kong pangutana sa pinadayag 13:16-18, kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan-o mag-unom. Ikaduhang pangutana sa pinadayag 21:3-4, kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko, Lina B. Balaba, taga Pilar Bohol. Nini karong pangutanaha, atong balikon pagbasa ang 21:3 o 4. Kini nga Biblia, atong makita kini nga Biblia no nga gitawag og hinubad kini gikan sa authorized version, Textus Receptus. Atong basahon ang 21:3 o 4, ingon ni ang atong mabasa. Og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, tan-awa ang tabernakulo sa Dios anauban sa mga tao, og siya mopuyo uban kanila og sila mahimo nga iyang katawhan, og ang Dios mismo mag-uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Sister Lina Balaba, sa atong natun-an nga kining tabernakulo sa Dios nga giingon nga tan-awa na lugar ang tabernakulo sa Dios anauban sa mga tao. Sa atong natun-an kining tabernakulo mo kini ang lawas sa Dios nga nakauban diha sa mga tao. Og kini sa among gipatin-aw, natuman kini sa among magtutudlo. Kung kita magpadayon sa pagsunod nini sa tanang kaigsunan nga magapadayon ang saad sa bersikulo 4 morning atong mabasa, og ang Dios mupahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug wala nay kamatayon ni kaguon ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit, kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. Buti pasabot, Sister Lina Balaba, nga katong nauna nga mga butang nga nangahanaw na, buti pasabot kanang atong mga kaguol, kanang gisgutan nato nga mga paghilak og ang kamatayon usab. Kay kini nga saad kinanglan mosangko kita ngadto sa katapusan.
sa adlaw sa paghukom maangkon nato kini nga kasiguruhan. Pero sa pagkakaroon samtang dili pa di ay atong masagubang ang mga kagol o nga paghilak. Pero pag abot na sa ulahing mga adlaw kining sa ara sa Daniel 12:13, ihatag na sa Dios ang atong kalipayan bahin sa atong kalipay sa pag-alagad, pagsunod, pagpadayon niini. Pero dili nato usab kini malikayan nga amo gyud nga ika-explicar kaninyo nga masirad-an nga dili tungod kay kung maka-decide na kita nga naa diri abi nato og magtuo ta og tanan na gyud nga naa sa sulod sa pagtulon ang PBCM ana sa husto na nga pag-alagad ay dili kay ngano tungod kana sa mga propesya ni Master musa ato sang susihon kay pinaagi ni Bradron mauman kini ang imong gika-argue si Brother Danny Nakwa gumikan lang sa eleksyon nga milabay Bradron nga nagpadagan siya siyang bata sa iski chairman niya wala nato suportari mura bitaw siya og namasugo lugar unya natingala ta nga nibungat naman siya nga wala kuno nang kahiusahan sa eleksyon dili kuno na doktrina ba man magpadagan ka og bata sa walay kasiguruhan Tinuod. na pinagi sa PBCM International Facebook page dito mo nagka-argue Bradon. Tinuod. Atong ipakita Bradon no niya atong basahan ang iyang argumento sa paglalis na. Okay, atong i-display ang mga panubag ni Mr. Nakwa diri kanato reverend sa amo ang argumentation sa ato ang PBCM International Facebook page. Mga morning usa sa mga gibuhian niya nga mga comments atong basahon matud pa dinhi. Basin kon wala ka masayod o nakalimot ka nga pinaagi sa personal nga panalangin ni Master. Ako'y gitugyanan sa pagsulat sa doktrina o mga dokumento sa PBCM. Ako ang gihatagan ni Master sa hiya sa pagsulat, pero wala ko kini ipasigarbo kay mapugos manggayod ako sa pagbuhat ni ining buluhaton nga gisango ni Master diri kanako. So mo ni iyang gipahayag nga matud pa nagdiskot siya nga gitagaan siya personal nga panalangin ni Master aron nga siya tugyanan daw sa pagsulat sa doktrina. Dayon sa ikaduha nga paragraph, matud pa ni busa, address diri kang Bradroni. Hinay-hinay lang sa imong pagpasangil nga nasayop ko sa pag-ingon nga wala magbalaod si Master sa politikanhong kahiusahan. Kamo, so murag general na, dili lang kay ako lang. So grupo sa mga magwali, ubos sa pagdumala sa Executive Vice President, Reverend Sarli. Kamo ang nasayop og nakasupak sa pag-interpretar sa balaod ni Master mahitungod sa tawhanong eleksyon. Mo ni ang gibuhian ni Brother Danilo Nakwa nga kami na hinon ko ni nasayop nini. Busa gani Sister Lina Balaba nga kanang atong gisgutan gani nga tabernakulo lawas kana sa Dios kay usbo na mo sa gitawag og authorized version textos receptos nga amo nang gipahayag sa ikaduhang Pedro 1:13 hangtod sa 15 atong makita nga si Pedro naghisgot sa iyang lawas nga gitawag niya tabernakulo ug sa ubang hubad kanang tabernakulo lawas na ni Pedro nga moagi og kamatayon busa katong atong gisgutan kaganina sa pinadeg 21:3-4 sa mong Biblia nga atong gibasa pag-ingog tabernakulo sa Dios dili na tabernakulo ni Pedro o lawas ni Pedro kundi lawas na sa Dios nga ang gitermino ni Pedro sa iyang kaugayong lawas tungod kay nibulag na ang espiritu giingon niya nga tabernakulo busa ang among magtutudlo nagpahulay og naa makita ang iyang napahalunaan diha niya na busa sa pag-ebanghelyo ko ni Master siya daw dili kuno siya moipon dito sa menteryo busa ang iyang lawas na paluna kay dili man kuno siya Dios sa mapatay busa na siya sa mga buhi busa ang dapit nga napalunaan niya dili man menteryo muna lugar Sister Lina Balaba pero tungod kay kung mao naman lang ning mga tawhana ang makababag unya basig matingala mo nga mga kadagkuan man ni sila unyag dagko nga katungdanan sila di na ba masayop mao nga pinasikad kang Brother Danny Nakwa murag iya bang gihimo nga
gipanalanginan kuno siya ni Master. Kanay usa ka dako nga bakak kung dawaton nato sa walay pag-uyon, granting na lami unta pamation nga gipanalanginan ka, pero nganong nawala man ang pag-iusa sa eleksyon? Nga doktrina man na ni Master, imo namang gidinay. Unya, ako wala man ko panalangini ni Master. Pero niing kawa ba mo mahibalo? Ingnan niya si Brother Ronnie Mangalos nga basig wala ka kahibalo, hinay-hinay lang diya. Kay kamo may nangasayop sa pag-interpretar ninyo sa tawhanong politika nga dili man kuno na pag-iusa sa pagbotar kundi pag-iusa sa pagpasakop sa reliyon sa PBCM. Mo na iyang giingon nga siya kuno nagbuhat sa doktrina o sa mga dokumento. Gisugo lang ka ni Master Badan o kung atong usisan ikaw ang nahimong katabang nako. Pero dili ka makalimon. Kay dili kini layo sa imong kinabuhi. Suod nimo kini. Kini si Sister Nida baka nga nag-conversation kami o nangutana ko niya may tuod kung nakadumdum pa ba siya nga doon na kita gihimong Bible study. Palong pagbasa sa akong gipangutana niya, Brother Dever. Okay, Reb, atong pagabasahon. Matod pa ni mo, Reb. Needs, good morning. Nakadumdum pa ka unsa tong tuiga nga nag-Bible study ta nga naa ka? Ikaw, Aki, Dani, Aileen Bulawan, Vic Maswangat ug uban pa nga ang atong gitun-an ang kaluwasan mahitungod sa tao. Thanks. Oh. Mo ni siya lugar kibali nga tungod sa wala pa nako maklaro gyud unsay spelling sa ngalan ni Aileen Bulawan mo nang Nadia atong makita, pero sa sunod ana mo kini ang akong pangutana ni Sister Nida baka nga giingon ako needs. Good morning. Unya mo ni ang atong gitun-an makita nato ma-display ang atong tema no mao kini ang kaluwasan mahitungod sa tao. O kining akong gipangutana mo kini si Sister Nida makita nato ang hulagway. Og sunod dayon si Aquilino Valencia ay question mark kay expelled man. Unya nagwaliwali sa radio sa DYLA. Og kini si Aileen Bulawan mo ning tinuod nga spelling na niya kay nangutana ko yang igsuon nga si Jory Bulawan kung gusto ba tong akong spelling sa iyang ngalan di akong gipamalihugan. Dayon kini si Brother Danny Nakwa makita nato mo ni siya ang nag-ingon nga ang kiusahan nga giingon ni Master dili sa politika nga panagiusa sa pagbotar kundi sa panagiusa sa reliyon diya sa PBCM. Ang iyang gisultian nini si Sister Natividad Palapar. O ang ikadwa doon si Brother Vic Maswangat sa laing pagka sulti dugang lugar nga pahayag sa akong giingon nga gipangutana nga muuni ang mga tawhanang ug uban pa nga wala na nako madumdumi pero sa sistema mauni ang akong giingon nga mag-Bible study mi. Pero unsay tubag ni Sister Nida Bradrone? Okay, atong i-display rin ang tubag ni Sister Nida diha sa inyong conversation sa pag-chat sa Messenger. Gingon, bitaw Rev, wa na jud ko kahinumdum ana panahona kay kung wa paunta maapil sa sunog kadtong akong diary na dito tanan mga panghitabo sa palas gikan sa akong pagka-member hangtod pagsulod nako sa palas. Kay nagplano man to si Dani nga buhatan niya og history book ang palas. Nakita nato mga mahal nga tigpaminaw, Sister Lina Balaba diri dapit sa Bohol. Makita nato ang tubag niya nga tinuod gyud nga naay conversation namo kay ma-display man og makita nato nga tinuod di ay nga dunay gisgutan namo nga Bible study. Kay ningo man si Sister Nina bitaw rin, wa na jud ko kahinumdum ana panahon na kay kun wa pa unta maapil sa sunog katong akong diary na adito tanang mga panghitabo sa palas gikan sa akong pagka-membro lugar hangtod pagsulod nako sa palas. Kay nagplano daw si Brother Danny nga buhatan niya og history book ang palas niya. Mao lagi nga wa man madayon kay nasunog man, wala na siya maka-remember lugar. Pero unsay akong gihimo
nangutana ko kang Brother Jory Bulawan kay basin ang iyang igsuon nakadumdum pa kay wala man ko kay balo sa iyang Facebook sa iyang igsuon nga si Aileen Bulawan. Atong ma-display, Brother Bear, palihog pagbasa sa among conversation pinagi sa Messenger. Okay, matod pa ni mo din Rep. Good morning, Jor. Mangayo ko picture ni Eileen para sa sinugdanan nga kami naghimo og Bible study adtong tungura. Dayon ni reply diyon si Brad Jury, okay. Dayon ni sunod din ka og pangutana Rep. Pangutan Asya kun nakadumdum pa ba siya unsa tong mga tuiga lugar imong girepirado ani Rep si Eileen. Pero gisugo nimo yang igsoon si Jory Bulawan. Dayon atong mabasa dinhi sa sunod, matud pa nimo dinhi Rep. Jor, nakadumdum si Eileen kun unsa tong tuiga pag Bible study. Nitubag dayon si Brother Jory dinhi Rep. 1985 man kuno to. Pinagi sa pagtubag sa among conversation through Messenger. Kini ang prueba nga doon na di ay gyoy gihimong Bible study. Tinood. Ingon gud si Brother Dane Nakwa. Ako'y nagbuhat, gipanalanginan ko ni Master pinagi sa pagbuhat og doktrina og sa dokumento. Walay layalis nga naa kakatabang diya pero kanang imong gisgutan karon kay sa 1985 naa man kaana pag Bible study gi-confirm dili man nimo mabalibaran ni si Sister Nida Bakang kay kailam gikaan unya gi-confirm nga naa diha si Eileen Bulawan nakinsa may nagkandak adto sa tima nato para mahibalo mo og unsaon pagdala na ang kaluwasan may tungod sa tao ikaw ha dili ba ako naunsa naman na ron nga ikaw na may tigatang is doktrina busa pinaagi ni anang mga pamahayaga. Diha ni anang mga tawhana nagpakita nga nahimog na palpak ang imong mga rason nga imong gihato dito sa social media nga imong gipatuo nga pertigid ay pud nimong lig-on na modala sa pagpamatod sa doktrina. Kay ba ka sa imong panubag diha sa social media sa PBCM International Facebook page nga mangutana ka og saon pagtubag niya na gani og naay motubag nga di na nimo kasabtan kay diskumpiyado lagi pod og motubag ta og di pod maigo kay napamampod sila rason. Ikaw mo'y nagtug-an ako nga imong i-block ang iyang account para di na siya makakuan. Kay anang tungura akong gisabot nga mura kag naglisod yon. Na mo na diha na kini mga tawhana nga gihimo nako sa pagpangutana napamatud-an nga tinuod gyud nga dunay gihimong Bible study. Unya ako'y nagtudlo niya na. Sa Biblia, kung magpamatuod ta og dunay testigos, naaba sa Biblia, Brad Rene, kung pila ang gisgutan isip mahimo ng tinod ang maong pagpamatod kung dunay testigos. Doon nakalatig na sa Biblia Reb ato lang pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 16 ang gingon. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo. Aron nga pinaagi sa pagmamatod sa duha o tulo ka mga saksi, mamalig-on ang matag usa ka pulong. Nakita nato, matinaw. Ang Biblia nagpamatod, pagdalag usa, pwede na di ay usa, o duha ka mga tao uban kanimo. Aron nga pinaagi sa pagpamatod sa duha o tulo, pwede na usa duha o tulo ka mga saksi mamalig-on ang matag usa ka pulong di wala ta magbakak katong imong gibuhaan naklaro nga nagbakak kanya na busa dili ako gusto mo na nga gisirad ana namo sa tibuok nga mga radio station nga kung dunay mo decide sama kanimo Sister Lina Balaba makasabot ka nga naanday poy supakiro bisan pagkauban pa nga magwali gani napay among pabantayan kay murag mo atim na pod nga maglain. Amo laning isyor. Na mo nga pinasikan niya na mapamatud-an di ay. Na karon bisan pa sa nasulat na nga bason Bradiber nga siya mo'y atong gisaligan kani naapil pagpatik ang iyang ngalan kay ingon nga katabang kay siya man ang atong ipagprint ini pero sa pagprinting iyang gisugo sab ang iyang bata Brad Diber aning maong basahon.
Atong pagabasahon Reb kining atong basahon mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios o naa dire Reb kinsay mga authorized Charlito R. Eugenio o Danilo Tinacua. Atong pagabasahon Reb dinhi sa pahina 38 nya portion lang atong pagabasahon ang uluhan niini ang kahulugan sa hulagway. Nagaingon, nagpasabot lamang kini nga bisan sa kahuyang pa sa pangidaron o pangisip ni Charlie, giandam o gitagana na siya sa buluhatong pagwali. O wala kini ipiyal ni Master sa kang bisan kinsa nga kauban niya diha sa maong hulagway. Siya lamang ang gisuloban og sutana sa pagkapari, samtang ang uban pulos ng gisulob og mga Amerikana di kurbata. Dugang pa dinhi, kini nagpasabot nga sa kaulahiang panahon kun aduna may mga has ug maninguha sa pag-agaw sa katungdanan ni Charlie, ilabi na sa pagkamagwawali. Kining maong hulagway lamang ang magpamatuod nga wala nailain pang gitahasan pa nga manguna sa pagpanudlo sa doktrina sa PBCM gawas lamang kang Charlie. Nakita nato na ikaw ani ang akong gisugo sa pagpasulat, imo kining gipamahayag kay ako'y nag-instruction nimo ani. Una imong girebel dinhi nga walay laing manguna sa doktrina nga gisaligan ni Master sa pagtunol sa Biblia kay makita man nato ang hulagway nga sa 1970 edad pa nato Jis niya ining tungura nga daghan kami og mga kauban nga naay gisirkulan ni ana giaruhan nga mao na akong sitwasyon ni ana kay dili man gyud ko kamao sa sinugdanan sa pagbiblia unya kang Master man gyud nang sinina nga iyang gipasulob diri kanako kay pari kuno ko kay sa ato nang nahibaluan ato man nang makita usab nga ang akong hobby mao gyud ang paggitar. Di pud ingon nga maayo ta ni ana pero naapoy atong nahibaluan nga gamay. Inyo maning makita. O pinasikad niini, no? Nga atong napamatud-an ang kong gisulti nga tinuod di ay kay dili ko magsulti-sulti og dili mapamatud-an. Sa mga basahon nga nasulat na apil gyapon ang imong dapit niini. Unsay nakasulat na brethren nga diin makita ang iya gyapong ngalan kauban nako. O gani kung tan-awon ang mga pagpakli niini makita gyapon ang ngalan sa anak nga maoy nagpahigayon usab nga katabang na sa pagprinting. Okay. Usa nga mga nakasulat na rib sa basahon, kining basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Di nadiha ang imong pangalan nga maoy principal author, Reverend Charlie Eugenio og ang katabang si Mr. Nakwa. Ano kung mabasa sa pahina 9 unya may chapter man ni chapter 1 verse 66 ngadto sa 67 ang akong pagbasa. Gingon sa pagpahayag niini. Sa adlaw sa kasal ni Nick Librero, kauban sa mga laing gikasal, miduol sila ngadto kang Master. Uy, matud pa sa magtutudlo, ang ako man di ay ning pare. O gihikap-hikap ni Master ang suwang ni Nick Librero nga hapit na mulugwa ang mga luha sa kalipay sa paghapuhap ni Master. Ayaw paghilak, Loy. Matud pa sa magtutudlo. Ayaw pag-apil-apil sa mga komunista. Loy, ha? Ako maoy sunda, matud pa ni Master. O nakita nato niining figura ni Brother Nick Librero nga usa kini kapari sa pagtulunan sa angturel sa mga karnero nga gibantayan ni Kristo. Sa adlaw daw sa kasal ni Nick Librero kauban sa mga gikasal, may duol sila ngadto kang Master. Pag duol nila kang Master, mingon, "Uy, ang ako man di ay ning pare." O gihikap-hikap ni Master ang iyang suwang ni Nick Librero nga hapit na daw mulugwa ang luha sa kalipay sa iyang paghapuhap ni Master. Kawan niya damhaba nga gihikap-hikap lugar ang iyang suwang. Pero giingnan din siya ni Master, ayaw paghilakloy. Ayaw pag-apil-apil sa komunista, Loy, ha? Ako maoy sunda matod pa ni Master. Karon nga atong sosyo. Nganong giingon man ni Master nga ayaw pag-apil-apil sa komunista.
Kay unsa baday ang sistema o kalaki sa komunista? Ang komunista ba may Diyos ba? Brad Jeber, sumala sa mga referensya o sa atong mga pagduki-duki. Ni atong pagbasahon reb kining sa online, kining sa website nga victimsofcommunism.org. Ingon na niini ang nakapahayag bahin niining communism reb o mga communist. Matod pa din nagaingon, communism theoretically, ideologically, and historically opposes God and all forms of religion. Nga kung sa Cebuano, ang komunismo sa theoretical, ideolohiya, ug sa kasaysayan, misupak sa Dios ug sa tanang matang sa relihiyon. Kung mao, ang gipasabot na ay ni Master Sister Lina Balabas sa tanang mga kaigsunan, sa membro sa PBCM, og niadtong nagapatalinghog. Kung gingnan man si Nick Librero, ayaw pag-apil-apil sa komunista, Loyha, ako ba maoy sunda? Matod pa daw ni Master, kay iyaman ni kasaysayan, nasulat na. Ang komunismo di ay sa theoretical ideolohiya o sa kasaysayan. Misupak na ini sa Diyos, ato pa, masinupakon ini sa Diyos. Di sila mutuo ba sa Diyos? Gitawag sila og godless people. Ha? Misupak sa Diyos o sa tanang matang sa reliyon. Busa, pag ingon ni Master, nga ayaw pag-apil sa komunista, buti pasabot, nga ang prinsipyo sa komunista, magsupak-supak sa Diyos, kay masinupakon man sila. Prinsipyo man na sa komunista, busa, buti pasabot ni Master nga ayaw pagsupak-supak sa Diyos, kanang pulong nga ayaw pag-apil-apil sa komunista, kanang sistema nila. Kay ang komunista, misupak sa Diyos, o sa tanang matang sa reliyon, supakon po niya ng relihiyon mo na iyahang sistema. O gani, kini sa atong nasod makita, kay sa panahon kang Marcos nga senior o panahon kang Duterte sa pagka-presidente o panahon sa junior, makita nato ang mga nagakalilaing komunista nga nanggilingkod na niya sa pangagamhanan. Usa, magbati magani nato ang kining gitawag o Gabriela, pero pagpakita nga dili gusto di ay ang Dios niini, labi na kung maghisgot ang pagtulon sa PBCM nga gubuton pa ang doktrina sa PBCM, part ka na nga naamo sa komunista nga sistema. Nya ato makita ang paghulagway sa mga panghitabo. Kalaban ng demokrasya ang diktadurya. Kaya noong 1986, ang mga mamamayang Pilipinong walang kalayaan, galit sa pagmamalabi sa kapangyarihan ng diktador na Pangulong Marcos, nagkaroon ng pag-aaklas. According to rights groups, more than 13,000 people have been killed since President Duterte launched his so-called war on drugs more than a year ago. Many of them killed by vigilante groups believed to be linked to police. Saan merong mga paglaban ng kababaihan, ganyan ang ginagawang atake sa mga dito at mga tumitong. Kini mga kaigsunan, Sister Lina Balaba, mga tipik lamang sa mga panggubot nga. Makita nato nga kung dili nila mauyunan, maghimo sila og mga rally diya sa mga dapit o sa mga karsada pagpakita sa ilang pagsupak. Mo kini ang ilang kalaki, no? Mao nga gani sa panahon kang Marcos nanguna nini ang mga madre og si Cardinal Sin sa Iglesia Katolika Romana. Doon kay para nila diktador daw si Marcos, mo gani gihimo nilang puhunan gyapon sa pagdagan ni Bongbong Marcos nga katong hitabo sa iyang amahan sa pagka-presidente. Dili daw dapat siya angay butuhan kay posible daw nga ingon ana gyapon ang buhaton, pero sa mga kaisipan sa mga tao wala na magsilbi ang ilang gihimong pagpasabot lugar nga para sa dili pagbutar. Mo kana atong nakita. So part sa komunista dili sila mutuo nga dunay Dios, musupak sila og musupak usab sila sa reliyon. Sama usab sa kauban sa pagtuo nga matod pa ni Master nga kamong mga chapter president, pabilin mo sa inyong pagka-chapter president. Mabasa ka na dinhi sa mga kasanggatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kang Divine Master Tomas din ni Senior nga nag-ingon si Master, akong ipahayag lang.
kamong mga chapter president, pabilin mo sa pagka-chapter president. Usa si Leonardo Ubanos, asa siya sa pagpahulay na ni Master. Nga si Master isip, mao ang tabernakulo namo. Nibalhin siya dito sa Bukidnon sa Daliri, kang Haring Kuluban. Dito siya nagpasakop sa sistema sa Nitibo ug atong madungog ang iyang rason ni Nardo Ubanos nga usa ka chapter kini diri sa Cebu sa Cordoba. O dili ni reliyon na. Kay Biblia kini. O, nagamit gyapon ni kay biblical kini kalihukan na. O dili ni reliyon na. Kay Biblia kini. O, nagamit gyapon ni kay biblical kini kalihukan na. Karon pag ingon niya dili kini relihiyon, wala sa doktrina sa PBCM nga i-deny ang relihiyon. Tinuod. Sa ato pa ang giingon ni Master Tukang Nick, ayaw pag-apil-apil sa komunista. Usa nga ni apil si Nardo Ubanos. Pagka mag-ingon ka, wala ang reliyon. Wala may relihiyon ay ang komunismo. Dili po na sila muuyon sa Dios. Musupak na sila sa Dios. Ang imong gibuhat, komunista basta maglain ka. Gani, diya sa Cordoba, yung gihimo na po nga, gitawag niya nga PBCM satellite. Kay siya kunoy, nagdala sa TEDM, tanan, among dalan, matarong. Inyo maning makita. Niya kita karon sa atong tulumanon dinhi sa mga litnong lamdag sa kinabuhi. Niya kita dinhi sa TDM, tanan among dalan matarong TDM. Matarong dahil nang muundang ka. Na kung susihon nato sa Biblia, ang Biblia ba, matupan niya, wala ni relihiyon, Biblia ni. Sa ato pa, nagbiblia di siya. Ang katingalahan niya, Brother Rini, sa Biblia ba, wala ba ang relihiyon? Donareb, niya akong pagbasahon kining mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa Sirach kapitulo 41 bersikulo 8. Kamo sinilutan, kamo nga mga tao nga walay relihiyon, nga mibiya sa balawod sa labing halangdon. O nakita nato, matod pa ni Leonardo Ubanos, chapter president sa Cordoba, nga miundang sa PBCM, unya mo gamit ra ba sa PBCM nga doktrina, mo kuha ba? Unya labok-labok. Isa dili ni relihiyon, kundi Biblia ni ang gipamatuod ko no. Walay relihiyon o dili relihiyon. Na karon, nagingon man lagi ang Biblia, kamo sinilutan kamo nga mga tao nga walay relihiyon. Kang kinsa ng prinsipyo sa komunista. Nasayod si Master nga naa na magprinsipyo niya na busa usa sa mga pari kini si Nick Librero gingnan, Loy, ayaw pag-apil-apil sa komunista, Loy ha? Ako bayay sunda. Hay pang dugang, Brad Ron o Brad Rene. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang mga tinunan ba, Brad Rene, wa ba sila'y pagtudlo sa relihiyon? Nagtudlo reb. Ako ang magabasahon kini nakasulat din sa mayong balita Biblia nga adunay gyapon imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagapadayag siya ingon nga tao og namatud-an nga matarong pinagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel, giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit. O nakita nato, matinaw ang payag ni Apostol Pablo nga walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. E di kumuingon sila walay relihiyon, e di sumala sa atong nabasa mga referensya, ang komunista wala magpasakop o wala mag-ila sa Diyos o misupak sa relihiyon. O di, katunggi buhi ang pamahayag ni Leonardo Ubanos nga nimulag sa PBCM kay dapat Lord kung bubiya ka ang inyong pamatod tinarong husto na nahiwi man hinoon. Diri na sa street mangita yung mabaliko di tanawa. Nakaron kay nag-ingon man si Master Bradron nga sunda baya ko Loy ha, ayaw ba pag-apil-apil sa komunista kay ang komunista di man mutuog Dios, musupak man sa Dios, masinupakon. Kinanglan mutuog ka kay gigamit na nga pamulong o pamahayag ni Master mo ti pasabot nga ipasunod siya kay unsabay angay ipasunod ni Master Bradron nga kutob sa mga magwawali nga maglain. Kutob sa mga chapter president o membro nga maghuna-huna paglain. Niining pamagiha, part na sila
sa komunista, brethren, o komunismo. Okay, Reb. O sa di pa nako na basahon ato sang idugang usa ang pagpasabot mahitungod sa relihiyon nga sa nabati nato kang Nardo Obanos kanhi chapter president, wa daw sila magreliyon kun dili Biblia. Sa ato pa, brethren, imong dugangan o adisyonalan nimo. O maayo Kaya kay nga naadi ay pay dugang. atong mapasabot gyud kay ang pag-ingon ni Master nga to kang Nick Librero ayaw pag-intra pagsunod sa komunista kay ang komunista wala mag-ila og Dios unya wala pud sila magbaton og relihiyon. Nya si Nardo Ubanos nagbiblia tod siya pero nagsalikway sa relihiyon pero sa Biblia naay giingon nga ang mga tinun-an nagrelihiyon. Pero dili pud tanan pagka magrelihiyon tinuod na pod. Basta kay magrelihiyon gyud. Ang tinuod diha pangitaon pa ang matuod nga relihiyon, brethren. Tinuod ka na. Ana te Biblia rin nga gitawag og James Mopa translation with concordance. Ari ko mabasa sa Psalms chapter 34 verse 11. Niya, basahan ako. Come, listen to me, my sons, I will teach you true religion. Sa ato bang pinulungan, dali, paminaw ka nako, akong mga anak, tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon. So doon na di ay matuod nga relihiyon, sa ato pa nagpasabot, doon na po'y false nga religion. Doon ay false, doon ay true. Ang true naa sa Dios nga sistema kay nag-awag sa iyang mga tao, dool kamo kay itudlo ko kaninyo ang tinuod nga relihiyon. O, nakita nato. Kung atong ana lisaron o aninahon, pangingog kam, listen to me, my sons. I will teach you true religion. Sa ato pinulungan, dali, pamati kanako akong mga anak. Nga naman, nga nahimo silang anak, ug kung muduol, nahimong anak. Tuluan ko kamo sa tinod nga reliyon, tanawa ning dili mga anak, brethren. Mga gitawag og mga anak sa manti anak. Di, nagbuot-buot na. Ha? Walay reliyon. Di. Komunista ang sistema ninyo sa paagi, matod pa ni Master. O, busa na pamatuda na to. Nakaron, katong akong giingon, brethren, nganong, unsa di hinungdan, nganong si Brother Nick Librero giingnan ni Master nga, sunda be ako, ha, Loy? Ayaw be pagpasakop sa komunista. Kaya ang komunista, masinupakon sa Dios o dili mo tuog Dios. O moray buhat ang mangitag kagubot ba. Busa, buti pasabot ni Master, nga dili gubuton ang iyang ipasunod. Kaya unsa ba iyang ipapasunod, brethren? Nga napatik na sa basahon o kalakip na niini si Brother Danilo Nakwa nga katabang niini nga basahon. Okay, Reb, niya ang gipahayag sa magtutudlo nga pag-ingon niya kang Nick Librero ayaw pagsunod, pag-intra o pagsunod sa komunista tungod kay ang gusto ni Master ang ipasunod ni Nick Librero kadtong gipiyalan niya sa Biblia nga mo'y mo pasabot. Walay lain ka na, ikaw ka na ang ipasabot, Reverend Charlie, ang Executive Vice President. Nalatid yapon, nini maong libro nga naguluhan, mga kasinatian, uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ano na ko basahon, Rem, sa pahina 12. Unya, chapter 1 kini, verse 97. Ang atong pagbasa. No? Atong basahon, ingon ini. Adto mo ni Luloy Charlie, kay siya, ang akong gipiyalan sa Biblia. Matud pa ni Master ngadto kang Nick Librero o Eduardo Lasponia. O di wala mabulag sa atong gipakita ganina sa unahan nga si Sister Nida nga akong gipangutana nga nakadumdum ba ka sa pag-Bible study na to. Kini ang priba. Nga giingnan si Nick Librero o si Eduardo Lasponia nga adto mo kang Luloy Charlie. Loy ha, kay Loy man po itawag niya sa mga membro o sa ako apot. Dito mo lugar magpatudlo sa Biblia. Buti pasabot nga kung sila pa ang mga magwali nga kauban na to, ano wa man dito itudlo, brother, di ba? Tinuod. Nya, wala itudlo, wala dito ipadawat. Kinsa ang wala padawata nga maoy gingon nga wala padawatag Biblia kay kung nidawat sila sa Biblia, dito sila itudlo. Nakinsa kining dili dito ginatudlo nga sila mo'y mutudlo sa pagdoktrina, Brad Dever. Niya, atong pagabasahon, Reb. Dili di ay silang VQ Maswangat, Hermogenes Macarayo, Danilo Tinakua, Samuel Montemayor, Cesar Pateo, Juan Bagaipo, Aquilino Valencia, Juan Ronelo G. Mangalos, Dave Srisaba, Luciano Panta, Dennis Gonzales, Rene Telebrico, Ronald Canyaman,
Hernan Pepe, Mario Chabet, Robert Kunsad ug uban pa. O nakita nato nga kini ang priba nga wala itunol. Sa gibasa ni Brother Ber nga wala itunol dito ni Vic Masongat, ni Hermogenes Macarayo, Danny Nakwa, Samuel Montemayor, Cesar Patio, Juan Bagaipo, Aquilino Valencia, Juan Ronilo Mangalos, Debs Rizaba, o Luciano Bobot Panta, kang Dennis Gonzales, Trinity Librico, Ronald Ganyaman, Hernan Pipi, Mario Chabet, Robert Consad, o uban pang nagtuon sa Biblia. Nakita nato kini ang prueba. So, niya, madungog ba nato ang gipahayag sa usa ka magwawali nga si Hermogenes Macarayo? Manghinaot nga ilang tumanon sa mga magwawali. Niya atong patalingugan ang pamahayag Brad Ron, Brad Rini, Brad Debs kang Hermogenes Macarayo, usa sa mga ministro. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Na kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM, na mas kamot ni Riberin. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Riberin. Inana ra gyud nga sistema. Kang ako lang makalao mo, dili og dili gyud ko kabiya ni Riberin sa prangka nga pagkaistorya. Kanang istoryaha, bugat pas sa puthaw, ug haen pa'y bugat, dili gyud daw siya makabiya kanako o puli karon pila ka adlaw. Og matud pa niya, kinsa man day atong leader? Si Master. Asa man gibilin ang mga tao. Diya man kang Riberin, ang kuyaw ani, og moingon brethren nga gibilin, pananglitan, binlan kanako ron sa bullpen. Unya, takulaho lang ang bullpen. Wala diya nimo kay gikuptan ni Diber, nabilin ba na nako nimo brethren? Wala. Nawala. Oh. Kung moingog gibilin, niya manghawid tag mga tao, di na nato patambungon, imbis mo attender sa konferensya, di na mo tambong, mawala pod ang mga magwawali nga nagdala ni mga tawhana. Tinuod ba na nga magwawali? Nahimo na sadtang komunista niya na. Nga naman, kay ningon mas master ngadto kang Nick Librero, sunda baya kuloy, na pagpasunod ni Nick Librero, siya adto mo. Dili man ninyo, gipapaadto ang mga tao. Kanako man, kay kung kanako, di gyud masalaang. Monay tinuod nga pagkasulti. Na, karon, hain pang dugang sa pamahayag ni Master nganong dili maklikayan nga dunay mosupak Brad Rini sumala sa mga kasaysayan nga nakasulat na sa maong natong bason ingon nga Biblia sa panahon sa Espiritu Santo. Nyareb atong pagabasahon kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. by Rev. Charlito R. Ihunyo og Danilo Tinakwa dinhi sa page 15 sa chapter 1 verse 117 to 118 nga nagaingon, si Hermogenes Macarayo makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabi bisan magulan. Matod pa lugar ni Master, Macarayo. Sunda biya si Luloy, close and open parenthesis, Charlie. Kay kana siya gipuno ko na sa espiritu sa kaalam o kay balo, busa sunda baya siya. Oh. Kining pahayag ni Brother Hermogenes Macarayo, kadaghan daw ni siya tawagon ni Master. Ipasaka sa itaas gani, napay panahon daw nga mag-ulan. Panahon sa pagwali diri sa PBC Palace Quadrangle. Ato pa ni makita nga kini mao ang sitwasyon sa Palace. Dinhi siya nag-ingon nga maghigda naman kuno si Master nga adunay suguon niya nga pagpahilot niya. Morgi kurto, Macarayo, sunda baya gyud si Luloy, Charlie. Kaya gipuno ko na siya. Kung kana nga pamahayaga, paabuton diay na sa usa ka tawo nga musunod ba gyud madugay. Kay kung kana gipasidaan sama ni Nardo Ubanos nga nagtapok ang tanang mga chapter president. Kamong mga chapter president, pabilin ba mo sa inyong pagka-chapter din sa PBC, nangundang, DNDI, na itugon, ug di ka makabantay, musibag gideta. Na karon mo nang unsa pay dugang gipabantayan ni Master nga nakasulat sa atong basahon na Brother. Ni Arep, sa atong basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Atong pagabasahon din ni Reb sa page 14,
chapter 1 verse 113 to 116 ingon niini nga atong mabasa. Moabot ang panahon nga si Loloy Charlie maila pa na sa kadagkuan. Tagna pahayag ni Master sa tubangan sa mga mitambong sa iyang ebanghelyo. Sa makadaghan nga panahon sa dihang mamauli na ang mga tao pagkatapos sa ebanghelyo ni Master nga iyang ipaulahi pagpauli ang mga sakop sa rondalya. Anas, mulakaw ra ba ko? Dili man mahimo nga dili ko mulakaw. Pero sa akong paglakaw, respetuhi baya ninyo si Loloy. Matod ni Master ngadto kanila. Anas, tahura si Loloy Charlie, respetuhi kay mulakaw rabako. Ug siya ang akong binlan. Tugo ni Master ngadto kang Anastasio Colarte nga leader sa rondalya. O makita nato nga giingnan si Anas ni Master nga Anas, tahura si Loloy Charlie, respetuhi kay mulakaw rabako. Og siya ang akong binlan, tugo ni Master ngadto kang Anastasio Colarte nga leader sa rondalya. Busa mo nang gibungat ni Hermoines Macarayo nga siya gyud binlan, ako daw binlan. Kaya nakabasa man siya ni ini. Nakabasa man mo, Brad Ron, kung naan natay basahon ini. Tinuod. Nakaron. Di matinaw nga kung supakon ang gisulti ni Master, di asa sila nabilong, Brad Ron. Nabilong sila sa komunismo. Komunista. O komunista nga nagsupak-supak. Pananglitan kung muabot ang panahon nga ilan ng buhaton. Pero unsa pay dugang pahayag ni Master sa gibili na niya nga basahon, nga ato nang nabuhat ang maong basahon, Brad Ron. Okay, niya pa ang mga dugang pagpahayag ni Master nga nalatid sa basahon mga kasanitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Ani ko mabasa rin sa pahina 85 unya sa chapter 4 verse 56 ang atong pagbasa gingon. Kon ang panahon haduol na matud pa sa magtutudlo, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa. Pagbantay basin, mataral ka, basig mataral ikaw. Gunit sa sidsid sa akong karsunis, aron magakakuyog ta, matod pa sa magtutudlo. Nagitagna ni Master sa wala pa kini mangguwa, matod pa na kung ang panahon haduol na, daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Diin kini makita. Sa kang Master, kung daghan na ang pundok-pundok, kinsa ang dadon nila nga ngalan, Brad Deber, sumala sa maong basahon gyapon ingon nga atong Biblia kay kini basiyanan kay panagna kini ni Master nga nagakatuman na. Ni atong pagbasahon sa maorag gihapon rin natong basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao dinhi nato pagabasahon sa page 87 chapter 4 verse 73. Matod pa dinhi, pagbantay kamo kay moabot ang panahon nga daghan ang magapamira kaninyo ug moabot ang panahon sa pagbinirahay. Oh, ingon ni Master, pagbantay kamo. Kay moabot ang panahon nga daghan ang magapamira kaninyo, ang mga membro. Kita mo igi pasabot na og moabot ang panahon sa pagbinirahay. Katong mamira, Brad Rene, kang kinsa ngalan ilang gamiton para makapamira sila. Gamiton gyapon ang ngalan ni Master Reb. Niya atong pagbasahon kining basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Iwinyo Sr. sa page 79 sa chapter 4 verse 9 ang gingon, moabot ang panahon nga daghan ang magdala sa akong ngalan matod ni Master sa tuig 1980. Oh, mo ni ang ilang gigamit. Moabot daw ang panahon kay binirahe man daghan ang magdala sa akong ngalan. Matod pa ni Master. Busa ang uban mo ingon diyon. Adto mo sa moa kay makadungog mog tingog ni Master. Unsay tingog ni Master? Waton man ta, Brad Ron. Ha? Busa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, Sister Lina Balaba, mo kini ang gipabantayan ug kung matinga ka dili angay matingala kay gitagna ni Master nga naay magsupak-supak sa PBC mga chapter man o mga kauban nga magwali. Daghan pang uban nato nga isgutan miabot ng oras ang magipangnuot nga nalamdagan kamo sa kamaturan sa ngalan na lamang sang magtutulo Master Tomas di inisino kini ang inyong alagad
Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio ug sa kalasab sa mga kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibsri Saba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos gamiyon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.